Gusto ba mo kalinaw o kagubot? Kung gusto kag kalinaw, sunda ang Espiritu Santo. Kung gusto kag kagubot, sunda ang espiritu sa demonyo. Kana. So, by the way, akong balikon pagsulti, mga asherites, advise na nga to mga bata diha nga di makontrol, nga saba gyud, iadto sa gawas, adto palingkoron ngadto sila adto pa kanon. So mga parents, kamong gadag mga bata, basta magsigig saba-saba, sigig dagan-dagan, lakaw-lakaw, dito lang usas gawas ha, ayaw din sa sulod. Kay napata sa paghimo gyud sa minimum protocol. Na. So, ayaw lang kayo ipamugos. Kaya sa ako nang gikaingon, dunay paagi ang mga bata sa pagsimba. Gitawag nag natural worship. Kanang unsay naa nila, ila ipagawas. Kita dinhi ang ato formal worship. Muna, kung di pa sila relax sa formal worship, please bring ngadtos gawas. Kamong mga kuan ipahiluna na sila sa gawas mga asherites. Naagya po iwa mo gawas bisag sigig tingog-tingog ang bata. Ayaw lagi ipamugos lagi, pastilan yun Ayaw mo pagpagahi sa ulo, ha? Aron dili ta maimpierno. Ang Espiritu Santo gibubo nas Ginoo sa kalibutan. Kaso lang dili ta mudawat. Di kita mudawat, mao na rong gubot ang kalibutan. Gubot ba? Kay kalinaw may da sa Espiritu Santo, babata si Kristo diri kaduha gid niya giingon sa ebanghelyo, ang kalinaw manaa kaninyo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Nya iya day silang gihuypan. Dawata ang Espiritu Santo. Kay unsa man ning Espiritu Santo mga igsoon, mo ni mutudlo nato sa mga pagtulunan sa Ginoo. Nya ang Ginoo wa gyud magtudlo nato aron magkagubuta. Kananglitan kanang paghigugma. Daghan kay nato di ka maong mohigugma. Kinsa may unang higugmaon, ang Ginoo o ang imong tupad? Ginoo. Kusga. Ang Ginoo. Karon kinsa may imong higugma, ang Ginoo o ang imong tupad? Ginoo. Sige, lingya imong tupad ina di ti ka higugmaon. Labaw sa Ginoo. Sige na. Bitaw, mo man ay sayop na to. Kasagaran ang higugmaon, ang iyang bana, labaw sa Ginoo. Usahay ang higugmaon, iyang asawa, labaw sa Ginoo. Usahay ang iyang uyab, labaw sa Ginoo. Usahay ang anak, labaw kay sa Ginoo. Mao na nga dili na lang hinuon ta maminaw sa Ginoo, kun unsay iyang tudlo nato, unsaon paghigugma ang bana, unsaon paghigugma ang asawa. Kay di man ta mo higugma niya pag-una. Muna ang Espiritu Santo mutudlo na nato. Pananglitan, ikaw asawa, nagyaw-yaw na kas imong bana kay nangabit. Sakto ka na. Gugma ka na. Tubag, mga asawa. Nagyaw-yaw ka ba? Suko na kay ka. Kay nangabit imong bana. Ang sama na, gugma na o dili? Tubag. Naglibog na mga yawanon. Isa nga di ka magyaw-yaw, pero love good na nimo. Love good na nimo, good. Ang masag di nimo ipaglalaban, niya imo ginang paningkamutan, nga di na maadtos impierno, di na mo igugma, oy. Ang gugma, magpadayon sa paghigugma, bisan pag ang imong gihigugma, padong nas impierno. Mao na si Jesus, daghan nato mo pili yung impierno, wa mo hunong sa paghigugma. Sige gyapon hatag sa mga grasya, sa mas hangin, tubig, adlaw, good health, maayor gyapon kas imong sakit, ang blood circulation ni operate gyapon imong lawas, bisan pagsigi tagpakasa, ngano man kay ang iyang gugma magpadayon. Mo na ang Espiritu Santo mo'y mutudlo nato unsaon pagpadayon sa paghigugma. Bisan pag ang atong gihigugma, gihimo natang kaaway.
Mo na ingon siya, love your enemies. Ug way Espiritu Santo, di ta kahimo ani. Ha kanang bataa, ha kanang gikugos anang number 3, na ba? Ha number 3 na yan di ani. Ana, pinangga ginayang bataa kay iya ginang gikugos. Sakto ko brad. Oh, pinangga. Atong suwayan og monitor, inigidad ana og mga kutob 5 anyos ug di ba gina niya mahapakan, di ba gina niya makusian. Di bagid na niya mayaw-yawan. Atong swayag monitor. Niya kung di makasustinir gan isiyag 5 ka tuig nga di kanang iyang pagmahal maura gyapon na mura jud pinangga jud kaayo, congratulations. Nya ato na sang punag laing 5 ka tuig. Kutob mo 10 anyos ug di bagyog ka na niya makasab-an, di bagid na niya makusian o mahapakan o mayaw-yawan. No. Kinsa dinhing gidi kanana nagikas pagkatao sa inyong anak, wa gyud mo kayaw-yaw, wa kakusi, wa masuko hangtod karon. Taas ang kawa. Kay pangutan-on natong anak. Oy, mga yawanon kay mustanan. Ngano man kay wa ta mangayo sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo'y muhatag natos mga gasa aron nga bisag unsay sitwasyon ikahatag gina niya. Mo nang doon natin gitawag og 7 gifts of the Holy Spirit. Naa nang atong pedestal, anang atong cross dias gawas, kanang Jubilee Cross, naa dihay gifts, 7 gifts of the Holy Spirit. Picture niya na ninyo, ako nang gibutang nga gamayng explanation. Assignment na ninyo ha, ay mo panglako, picture na diya. Aron sad mo kahibaw mo gamit, kanang 7 gifts, naa na siya mga fruits, muna purting daghana. 7 kagasa, pero naay mga bunga. Mo nang doon na siya gitawag og fruits of the Holy Spirit. Pulos gini maayo. Patience, endurance, wisdom, knowledge, prudence, tanan, kana love, generosity. Maunay mga gifts and fruits of the Holy Spirit. Nya kung musud nimo ang Holy Spirit, maunay iyang ihatag. Nya doon na kay sitwasyon sa tong kinabuhi nga dili makayang sulbaron anang 7 gifts. Wa gyud. Nanglitan imong asawa nakabit. Unsa may sultis Espiritu Santo nimo nga bana, mga bitsad ka? Ha? Dili. Ningon siya pagpakamatay para sa imong asawa. Una na. Lay down your life for your beloved. Nya kamo mga bana, ganahan mo anang maong gift. Hoy, mga bana. Ingka nga nung bana may imong gisdutan, pader. Panagsara man ang asawa, mga bitgot. Kanag yung mga bana, mga buangon kayo. Mag-abot ko na og ang pari usahay. Usahay raman sad. Hindi man sad pirmi. Nga naman, nganong dili man ang mga bana kasagaran, maglisod magpasaylo sa asawa kung makapangabit. Tungod kay ang bana, jutay ra kayong mga bana nga nagsunod sa Espiritu Santo. Pero daghan kay mga asawa nga bisag kapilana na sakpan ang bana sigig pangabit, muhilak ra gyud, unya musot mo dawat lang yapon. Nga naman, tungod kay daghang mga asawa liwat ni Mama Mary, puno sa Espiritu Santo. Pakpakan na to mga asawa. Pero nga namang daghan mga asawa nga yaw-yawan, jutay raman sang mga bana nga yaw-yawan. Ibawsan mo na. Wa? Tungod kay ang mga bana, dili kaayo sila, tig kim kanabang tig sana tig stock ba og mga bati nga pagbati. Inig bati sa pagbati ila din ang ibanlas sa red horse. Kalak. Wag tanong na siya. Nya og dili kayo kuan, dili kayo grabe ang iyang pagbati nga negative. San Miglay. Ana dayon, ana ngadto, no? Nya grabe na gyud, Black Label. David tayo. Amot sakto sa ganing ako analysis. Ang mga bana liwat na ni San Jose. Si San Jose wa nay tingog, white tingog. Unsa man
doer, not speaker. Doer. Ang bana, kasagaras mga lalaki, doer na siya. Mabitan nang di kayo na magtingog, ang babae magsingon, ingna sa kung I love you, good. Di man kayo natingingon ang bana, ang laki ba, di man natingingon I love you, pero ang kamot na, siging I love you. More on action. Kanya, maingon raman ng bana, Isos, kumuro ka kahibaw nga action speaks louder than words, man guna. Ana siya. Dili bitaw, kitang tanan, subjekta nga kunsaran sa Espiritu Santo. Unya kung kunsaran nata sa Espiritu Santo, mga igsoon, kung ang atong gipanulti, mauna ang gisugo sa Espiritu Santo, magkasinabtanay dayon ta. Muna sa unang pagbasa, gisugo man sila sa Espiritu Santo ug unsay isulti, nasabtan sila sa tanang mga tao. Gusto sa Ginoo nga siya mo imusulti dinhi kanato. Kung dili magtingog ang bana or ang lalaki di magtingog, pasabot ana wa sugua sa Espiritu Santo. Nya ikaw sad asawa gayaw-yaw ka nga sige kag pamalikas, wa sad kasugua sa Espiritu Santo, mas may pag muhilom na lang ka. Unsa may mga pulong sa Espiritu Santo, kanang gadala og kalipay, kalinaw, kapasayloan sa mga sala. Muna ningos Kristo diri sa Ebanghelyo, ang sala nga inyong pasayloon sad sa Ginoo. Basta gigiyahan mo sa Espiritu Santo. Unya kung magpasayloay na, unsa may mahitabo, mabag-o, renewal. Kung maghigugmaay na, naay renewal. Kung magtinabangay, naagya po'y renewal. Mao na ingon diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa toy atong tubag? Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sayuta. Bag-uha. Hay may nindot sakyanan nga paliton, brand new o second hand? Kinsay ganahan og second hand? Wa. Kinsay ganahan og brand new? Wow na, jutay ra kay wa man sad mo ikapalit kung saan sa mo. Sige, og inyong brand new nga mahal man na siya. Saya rin kita si kanhan. Di oy. Ang kuan ganahan kitag bag-o. Unsa man ang bag-o? Useful, beneficial, dili sakripisyo. Bitay, katong multicab nako nga 6 years nang alagad nako, nya karon napun-an pag yung 2 years. So nahimo na gyud to mga 8 years nga alagad nako. Ingon dayon akong mga kauban, kani akong driver ba, ibaligya ang lana pader. Nako ha, ibaligya ko ni haron magsakripisyo tong mopalit. Ipa-overhaul o sana, ayuha o sana, mapintali o sana, nya ipabranyo o kuan, ipakondisyon og maayo. O na nato ibaligya sa pila man sa presyo nako depende mo palit. Ang mo palit mo imuhimog presyo. Ganahan mo anang klasihas pagbaligya. Oh, kana. To na nahalin ha. Halin dayon eh. Pila man ni Father, depende nimo. Sige. Bayaran dayon. Pindi niya, hantod karon wa pay bayad. Ahawa. Ano, mag-uol mo sa gaan nagdi bayran nga 8 years naman sa tong serbisyo nga rin ako. Di ba? Ayan na, may gusto kayong mo gamit. Nako, doon kayo nabiyanin. Multicab ko na good. Understood naman na daan. Nako, sige. Kana lang imong multicab niya. Agwantahon ko lang ng Innova. Innova ako service. Ako ning gisgutan tungod kay mas beneficial ang brand new. Kada bitang imong kasing-kasing bag-ohon sa Ginoo, bag-o ang imong paghigugma sa imong anak, bag-o ang imong paghigugma sa imong ginikanan, bag-o ang imong paghigugma sa imong igsuon, nindot kay pamation ang inyong relasyon. Kamong mga asawa o bana nga ni aron dinhi, kumusta ang inyong paghigugma? Permi bang bag-o o wa na, luma na? Kanang inighikap sa imong bana nimo asawa, ma-feel ba nimo ang excitement? Katubang sa una ba nga mura magkurog-kurog imong unod?
Nya kamong mga bana kanang madipig ang lawas sa imong asawa nimo ipанghigda ninyo. Imo pa nang bation nga murag kulba kayo imong kasing-kasi? O samok na gyud kaayo kanang samok na ba? Hasol. Hasol. Ay, mga buangon mong dagko. Mo na wa na gani mo nindot, din agani kayo exciting unsa may buhata? Pag-ampo sa Espiritu Santo. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. Kana mo ganay pirmi na ko pangadjion isip pare, inigdayon na kong humili, maingodayon ko, Lord, ikaupat na ni nakong misa, taga itaong ko bagong tema. Yan siya, o kanina sa nga tema, nako niya, siguro ning makakulikta tayo, siya, okay kayo. Napirmi yung bago. Yan siya, hingo pa maging Holy Spirit, sige lang, kanalay iwali, di ba, daily ra na kulikta imo makuha. Unsa pa man yun? Slot pag yun, palit pag yun ng slot. Palit yung mag-slot. Ginay, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, kay gihatagan man kita sa Dios sa gasa sa iyang kaugalingong kinabuhi, pinaagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo, masaligon kitang muingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanan nga gilig-on o gisilyuhan sa Espiritu Santo, nga kining maong simbahan mahiusa, isip usa kalawas nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa katawhan sa tibuok kalibutan, nga wala pa makaila sa Dios, nga ang Espiritu sa kamatuuran, nga gisangyaw sa matag nasud, magabag-o gayud sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga anaa sa kahimtang sa sala, nga ang Espiritu sa kadait, maghatag kanilag kadasig, aron makatagamtang sila sa kapasayloan sa ilang mga sala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang kanato nga nagkapundok sa pag-ampo, nga ang Espiritu nga maoy maghimo nga balaan sa atong Eucharistikanhong mga gasa, magalig-on kanato, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa World Meeting of the Families nga pagahimuon sa Roma o sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot, sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampusod ug mahuman unta, sumala sa tumagiplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan,
nga mihatag og financial og laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga sakalag sa mga nangamatay, ilabi na sa tumagihandong karon nga maghingpit sila diha sa kinabuhing espirituhanon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among Pag-ampo. Makagagahom nga Dios dawata kining among pag-ampo giniyahan sa balaang Espiritu Santo. Amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.